Gilubong na ang bagong nahimugso nga bata kinsa gibilin sud mismo sa St. Joseph Shrine kagahapon sa hapon. Ang City Social Welfare Services sa Mandaue nag-imbestigar karon kung posibleng mailahan ang inahan nga nagbilin sa mong bata. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, nagpatabang na karon sa kapulisan ang City Social Welfare and Services pag-ila sa inahan nga mibilin sa iyang patay nga anak sud mismo sa simbahan. Alas 7 kagabi gilubong sa Mandaue Public Cemetery ang puya nga napalgan sud sa simbahan. Ang bag-ong himugso nga anghel giputos og itom nga eco bag ug gisud sa karton sa dihang nakit-an kini kagahapon sa hapon nga wa nay kinabuhi. Aduna pay suwat nga gibilin ang inahan alang sa pari nga naghangyo nga bunyagan ang iyang anak ug ipahimutang og tarong. The mother would have thought na buhi pa to yang bata kay kanang base sa iyang letter iyang mapabunyagan. So wag ito siya kuan niya mura siguro tog na suffocate ba sa sud sa karton. Kay gisud man siya karton unya kanang wa to ka kuan niya tungod pa sa kainit sa panahon gahapon mo na nga naingato siya. Ang CSWS nakig-coordinate na karon sa kapulisan aron sa pag-ila sa inahan sa maong bata. Of course, it's a violation of the law kay kanang kuan man na kanang pag-abandon niya namatay ang iyang bata. Unya at the same time amo pong tan-awon pod nato ang kanang mental capacity sa mama because sa social welfare dapat developmental man imong pagtan-aw, holistic, meaning kung naingato ang bata unsay situation sa mother, maybe nagkuanto siya kanang postpartum nga kanang depression. Sukad Enero hangtod karon moabot na sa upat ka mga bag-ong natawo nga bata ang gilabay diha sa Dakbayan sa Mandaue. Ang usa niini nakit-an sa Umapa Dam Site. Chona Carion. Yes, Bob, mag-request usab ang CSWS og kopya sa CCTV footage sa St. Joseph Shrine. Initially, Bob, nakuhaan kining maong inahan sa CCTV sa simbahan nga nagbitbit og plastic og naka-face mask kini padung sulod sa simbahan. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.